Bantayo bro, kaya masig ikaihatas ng baka, nga kakalukang sira. No? Lami kayo mga katim ang ano. Woo. Dayon dire katim dayon, mao na siya ang atong linagang baka. Tibang-tiba na pud ang mga timo-timoan ni ron. Oh? Wow! Grabe. Hello guys, kami din ang Team Timo. Mga katim no. Kali may karon sa market sa Valencia kay mangita amig ulo sa bangka. Butron na niya. 160. 160 ang tung ulo na to. 19 kilo. Tanaw bro. Bawo na po ni. Dako kayo. 19 kilo. Bantayo bro kay masig ikaihatas ng baka, nga kakalukang sira. No? Okay. Diba mga katim? Timo pa ka ni? Atag duha kaldero naman eh. So kanina siya mga katim no, ang baka kaniya nga gipalit sa merkado, ginalatan na pero sa tusi kay puno kayo ang kaldero, mangita mi og mga ano siguro lata guro dito namong balinon ng uban. Para latan ba? Nagbukal naman gani. Dili makaisigo ang taklob. Pero ugma pa ang selebrasyon karon pa lang nagalata na ani kay dugay ba ni malata ang ulo biya kay baka man. So kani siya. So mga katim mao na ni lata na kayo ang ulo sa baka. Uy, gitimplahan na gyud. Gibutangan na gyud og mga lamas panakot para nga birada na gyud ang timo-timoan ni ron. Woo! Kalami. Wow. Kumuka na gyud mga kalakatim ang ano. Si? Ang dila kani. Oy, kani mga katim grabe daghan kayo ang sinugba nya. Diri dapat tayo nang dinungag. Yon, master kay ko ang si Team 3 og lungag mga katim mo. Woohoo! Gamay lang na pero dako na siya og ano, lagay. Gamay. So mo gid na siya katim kay daghan may mga bisita. Mga amigo sa kalsada gyapon ba. Nya lami kayo mga katim ang ano. Woo! Dayon dire katim dayon, mao na siya ang atong linagang baka. Tibang-tiba na pud ang mga timo-timoan ni ron. Oh? Wow! Kalami aning sabaw mga katim Isa na lang mga katim gwapo kayo nga pagkaluto kay gapula-pula. Dayon dire ng uban mga katim. Luto na. Sa steamer. Tapay mga katim,
Kini naka-black nga, bro nakita na ko niya itong na-birthday po dahil. Sana girl bro. Asay bro. Sige, nakapakay na mga naglalapot. Oh, nilatan. Bro, bro. Di na sir. Uy, di na. Ano po? Birthday. Ano siya mga katimo? Sus, oy. Katong na-birthday bitaw sa Valencia. Mao gyapon ni Bila nga na, bro. sinog ba? Wilong. Kaya gibukan din ninyo. Kini gyud ang highlights mga katimo. Nilat ang ulo sa baka. Kaya kamay nga ulog ba? Mangita na gamay. Da na sa tao, hindi mo di ay. Sama ni nga. Pakagisa, bro. Oh. Birada na puta, birada. Pirada na po kay siyempre. Happy birthday day kay Madam ano. Sa natungalan ka niya, Sheila. Duro. Wala. Para Oh, di ba? Ika 27. 27 last 11 years ago. Ano? Last 25 years ago. So, kana nga siya mga katim. At ang ninyo kay Sunod, kinahal na magkulot. Sunod. Takulo mo di amang dughan ani sa sika nakanamo kaon. Why, hiwa-hiwa. Bulto ni. Oo. Kani ko. unsa na siya bro? Unsa na nga Baka nga lawya. ulo. Bagay tara. Ini. Kani paborito nako dalunggan kani sa baka dalunggan put askan dakwa wala na hiwa-hiwa kay dagko naman daan. Lah. Oh dalunggan no. Siya rugby mangliki. Oh. Siya mo na Timon, wala balik kayo. Maulo di ako. Oh na. Kaon pa. Nakatinig dyan. Grabe ni mga katim kay dakda na dili na ni tino-tino dakda na gid hamal ba. Diyan mo na nga isa ka tibok nga ulo sa baka dahil mga sinugbada yun. Guys, kayo. Tapos na, di ana ko nagburos. Uy! Grabe. Naglas din mo. Diyan. So mga katim no, dili na siguro namin tama ng amo ang video kay dagan mo kayo nga pagkaon dili na mo manamo pa ang oras niyo so salamat kayo sa padayon niyo nga pagsuporta sa Team Timo. So happy birthday sa birthday celebrant asawa ni Team Timo no. No. Kana siya mga katim. Hanggang sa video. Bye-bye.